Kumusta og mayong adlaw kaninyong tanan, mga kahigalaan, niining mataong mga kabuntagon. Mag-aawit kami ngadto sa atong buhi nga Dios, nagauluhan kini og katamis mo Hesus. Katamis mo Jesus, pagkahibulungan, katamis sa imong ngalan, tibuok kalibutan, dili ka hitukman, busa ka minag-ambahan, gitubos mo kami, sa himaya imo giandaman, busa na gayuk mo kami kanimo, katamis sa imong ngalan. Pagkatamis gayud sa pangalan sa atong Ginoo, ang iyang ngalan mao lang gyud ang makaluwas, kay wala nay lain nga ngalan nga gikatag sa silong sa langit nga pinaagi niini makabaton kita og kagawasan, kadaugan, kapasayloan sa atong mga sala, ngalan ni Jesucristo. Mao kini ang mga tanom sa akong amahan, mao ni ang lugar, no? Yang garden na usay mo bisita nga tabon nga langgam, daghan mga mananap nga naa diha nagpuyo aning duol ani nga mga pananom. Naitanom nga saging, mo ni gitawag og kardaba nga saging. Sa Mindanao gitawag ni kardaba. Podris Palawan tawag nila kay saba magyapon. Kini saging sambulawan. Dinhi lahi pod ang ilang pangalan dinhi. O kini nga saging usa ka buok di nimo mahurot, labi nagmudako na ni. Ngalan ani nga saging makita nimo. Doon nalay unom ngadto sa 8 ka buok sa usa ka bulig, nganlan nig saging tindok. Kini bag-o pa ni buswak, mudako ni di ni mahurot og kaon sa usa ka tawo. Ang usa ka buok putol-putulon nimo mga 2 ka tawo pertig yung busuga. Mao na siya mga higala, no? Saging tindok. Nya naapoy uban dinhi nga mga tanom nga lain nga klase nga saging. Kini mubo kayo, dili na kinahanglan nimo nga tumbahon pa ang saging, imo na lang kabuuton putlon ang bulig at tundan ni nga saging. Diri mao gihapoy pangalan, tundan gihapon. Kini mugbo ra gid kayo, dili ka maglisod pagkuha. Na po din mga tanom na ay mga tubo. Gusto ka mo pangos, na ay kahit tubo din nya na apoy kini na kapayas, na ay rambutan. Yan apoy 2 ka punuan din nga gitanom nako. Ako nagtanom ani.
marang, duha ka punuan. Nya na ay santol. Di kay dako ni nga area, 2,000 square meters lang, pero kung imong tamnan, perting daghanag yung matanom nimo. Yan, siya mga napitay tanom nga tanglad. Mao taw ning atop sa among kusina, gikuso-kuso sa hangin, ning trapal raman nga bungkag. Kini naghimo kog kulungan sa manok. Usa na lay nabilin kay daghang kay manunukob dinhi. Gamay lang kayo. Bungkag na pud ang kulungan sa manok. Nya mao pud ni mga tanom namo dinhi. Tanom ni Daddy. Naay kape, naay labana, naay limonsito, naay mangga, naay mga sili, naay pinya, naay nangka, naay mga balanghoy, naay lubi. Busa kung ganahan mo bisita din anhi lang mo, duol raman kayo ning Bohol ug Palawan. Wala ra kaabot usa ka dangaw kun imong sukdon diha sa mapa, no? Nindot kay dinig mamunga na ni suroy mo din hipon. Mao na trabaho ni Daddy kada buntag human og devosyon, manghagbas. Magdala lang siya sungkod kay para mabalansi niya di siya matumba. Kada adlaw mo niyang himuon mintras dili pa init kayo. Manghagbas o manglimpisa. Nyag init na, mauli na. Kay nya dalag kahoy para pang sugnod. Nya no niyang kada adlaw gini basta dili lang gyud mag-ulan iyang himuon. Nya mao na lang taon ni usa ka manok nga nabilin dinhi. Ngita na lang kog pares ani laki. Kay gipang tukob daghang kay mga manunukob diri bukiran ni. Nya nakatuba siya og saging tundan mao ni. Iyang hinahinay dala kay hapit na mahinog gulang na kayo. Human ani pag udto na amo na among gihimo dulaan ako siya og dama. Nakauno ka? Yes. Mao ni kanunay namong kalingawan kay init naman ang adlaw samtang paabot sa paniudto. 5 no? 5 ka pa siya. Mao ni nindot kayo, lipayon ta kanunay. Unya importante nga dili ta magtipig og mga kasuko, mga pagdumot. Kun dili sa matag adlaw pinaagi sa grasyas Ginoo, sa tabang sa Ginoo, magkinabuhi ta diha sa gugma. Daghang salamat mga higala. Ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan.